aksyon. No nga ang inabagtuo tama ang gihimo mga higala ni Amy. Unsa man di ay ang Filipino way, mga igsoon kanang atong tapinan, atong labanan bisag mali na. Mao day nay Filipino way, Senador Ping Lacson. Mr. Kuratong Baliling, mo ana day na siya. Mo nay tama day nga, mo nay Filipino way para sa inyo nga kasayod kang mali mga higala, magpakahilom ka na lang yun. Ang pagpakahilom ra ba mga higala bisag nasayod ka sa mali mga igsoon, pwede nga kauban ka sa mali. No? Dili ma-appreciate mga higala sa mga dinaog-daog o sa mga naglisod ang imong pagpakahilom o ang imong neutrality mga higala. Kung in front of injustice, amidst of injustice mga higala, tunga-tunga sa inustisya, ikaw nga nasayod sa tinuod ng ngiyugpos lamang. Kaya mo man gini mga higala hinungdan nga nung daghan sa mga tao mga higala ang daghan sa dautan ng misanay mga igsoon gumikan kay mga tao nga dunay mahimo nga maayo ng yugpos ra. Bullseye. So ang settle ni ining tanan mga higala kay na may tubag karon si naningog naman sila halos. Naningog na sila halos mga higala, ang wala na lang diri mo tingog si BBM. Si Sandro niingon nagahapon fake na. Ang nakapait na nga pulo nga fake news. Kay bisan ang tinuod nga isyu, pwede nimong tawagong fake news. Mo ni nakapait may galaan ning kuan nila kaning mga pulong karon nga fake news. Kay bisan og tinuod na nga isyu o tinuod na may gala paghitabo, unya tan-aw nimo makadaot man sa imuha, you can call it fake news mga higala. No? Now, ingon si Sandro di na tinuod mga higala pero di po sila magpa-drug test. Now, nitubag karon si Lisa, ang first lady mga higala. Ingon si Lisa, fake news daw na mga higala, murag naong ni Amy nga ritukada. So, wala na, niabot na snaong. Nagkapagsalita pong sigag mata mga higala. Nga sigag mo na siyag mata, no? Ang isa sa mga sigag mata, baya mga higala, kanang tao nga na toxic goiter, mukasiga nagmata. Makabudlat nagmata mga higala, kana makaysakit, no? Kuan man na. Kanang toxic goiter, anam-anam na imuhang mata og sudlot, no? Kuan mo siga imong mata ana. Mayang buntag John Wintin Cortez, Jeffrey Opong, og si Robert Diansay Kanyada. Kanang kuan kanang sana kanang toxic goiter makapasiga nagmata. Unya isa nga makapasigag mata sa mga nailhan ako ha. Ang makapasigag mata dong kay kita magato dong di ba katong kuan? Makapasigag mata gyud kining nagagamit. Tinuod na. Kana nagagamit og droga mga higala. Kini kanang lahi man ang Merijin kay di man na makapasigag mata ng marijuana dili na makahuy-huy na kay drowser man na maka. Lahi man lahi man tong may klase magunang droga na ay pang pababa, na ay pang pataas, no? Na ay sumitawa gana nila. Basta mo na siya may kala. Basta ma-hyper ka. O ito ng mga nakasyabu, mga igsoon, no? Kuan ganang mang-extend ilahang kuan. Gusto yung ni Marvel, no? Maka sugakod silang duty. Mao na siya mga katropa. Sigag mata, no? Si kuan. Ingon si Lisa, mga higala, fake news na murag naong ni Amy nga retokada. Fake news. XFM Katropa. Pero maura ba na dapat ang tubag? Dili siguro No, ang pinaka-the best gyud nga tubag mga higala, kanang pagpa-drug test. Ni tubag na si Sandro, ni tubag na si Lisa, si BBM na lay wala. Kaya ang tigtubag ni BBM, si Claire. Pamilya na gyud ni si Claire mga higala karon. Ibaw ka kung kalagot kang Claire, may higala, lami kusiog nil cutter may igsoon. Ginalikayan ginako siya sa internet mga higala kay malagot as in. Muna Claire, ayag yung pasaya-sayag lakaw-lakaw sa dalan Claire nga ikaw ra usa kay wa ka kahibaw nga naanay nagyoy gapangagot ang ngipon mga higala kang Claire.
Kay ingon gani ni si Claire nga mas masuko daw ang kuan, mas masuko daw ang tao mga higala kang Saldico kaysa kang BBM. Mao ba? Alas 8:53 na may galantag na sa buntag. Larga na tanong. Okay na. Wapay sigag yapon? Wapa? Sige. Paminahon siya na to ng napailas dyan, no? Kato mga igalang kini. Si Kitsani, Lacson, sa pagkakaroon, mga igalang tingatang, mura naman siya nagdahimo, mga igalang spokesperson. Siya na yung spokesperson karon. Imbes nga Blue Ribbon Committee Chairman siya, mura na siya may galang spokesperson karon ni BBM. Paminahon na ko na to, palaw ko, Jeff. XFM Katropa. Yung statement na ginawa ni ex-congressman Saldico, na nagbintang siya na 100 billion, sinasabi niya na utos daw ng Pangulo na isingit sa BICAM. Mm-hmm. Your Honor and I both know that the 100 billion, and we went over, I know na, both of us went through the list independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan Totoo. ng 100 billion. Tinuod yun ang 1 billion. Talaga na 100 billion, sorry. But yung sinasabi ni Saldico on social media as posted na nag-deliver siya ng 25 billion representing the 25% commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. Mhm. No? Yun talaga absolutely untrue or false. Untrue or completely false. Mhm. Why? Because last Sunday, I received a call from the camp of former Undersecretary Roberto Bernardo. Ang sinasabi niya, noong nakita niya si Saldico sa social media na nagsasabing merong 100 billion di umano inutos ng Pangulo na isingit sa BICAM, napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him. I will name some of them. Undersecretary Adrian Bersamin. Okay. He name-dropped the President, making Saldico believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion. Now, Yusek Traigib Olaybar. Other personalities. Anyway, regarding the 100 billion, binrake down, kasi nireview niyo yung kanyang notes, Okay na dong. It's all related Sige. even to Matod Dilakson mga higala, ang insertion nga 100 billion naa. Kita gid nila. Naa mga higala. Check. XFM Katropa. Pero ang 25% nga giingon nga napaingon kang BBM tanan, lalisunon pa. Lalisunon pa kay pag istorya ni Saldico, nanawag daw ang kampo ni former Yusek Bernardo, DPWH Yusek Bernardo mga higala, ngadto kang Lacson ingon nga that is not true. Ang 25 billion mga igsoon nganong na-insertion og asa ni napaingon gumikan kay naay mga tao sa Malacañang. Yan. Naay mga tao sa Malacañang mini nakapalibot sa iya kang presidente nga nag-misrepresent may gala og moay ni palusot gigamit kuno ang pangalan sa presidente aron nga ma-insert ang 100 ug makuha 100 billion ug makuha ang 25 billion. Ayan. Kadako nga kwarta may gala og dili manggaling si Marcos mo nakapahimulos din Hindi, mo na ha. Mo na pamahayag may gala ni Marcos karon. Isumpay ragod naton idong i-play ragod dong ang ingon ni Aimee. Katong ka Aimee, unsa ingon ni Aimee? Wala na siya kahibalo sa mga panghitabo, ginailad na siya diha, ginapahimusla na siya diha nga naman. Sige man siya suyop. Sige, i-play to para masumpay ni i-play to kang Aimee be. Tanaw na to. Og mo jive ba nga information? Meaning gilipat ang presidente kung tinuod ha. Kay mo po na tunada ni Aimee mga higala. Nga mo ingon si Aimee nga 100 billion tuwa sa iyang isuon, gilipat.
Oh, nay mga nagpahimulos sa iyang palibot kay ngano man, wala siya kabalo sa mga panghitabo. Sige, ibalik to dong katong kaimi. Hindi niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit na ng droga. Kinangkam na nila ang kaban ng bayan habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita ng pagkakataon sirain. Unay giningon mga higala, igsoon, katropa, lungsod, ikaw mo'y maghukom. Matod mga higala ni Lacson, base sa ilang mga ebidensya o ilang mga ilang pagtuon, nga dunay nagpaila, no? Nagigamit ang Pangulo, pangalan sa Pangulo, dadlahi na po nga matang sa istorya, no? Kaya kung tinuod na mga higala, di mo jive na sa giingon ni Amy, nga ang mga nagpalibot diha gigamit na ang presidente, no? Ang mga nagpalibot diha wala gini ang kabalo ang presidente ko sa nahitabo ano man busy sab siya eh. Busy sa unsa ba? Sinuyupay tingali. Sige, so ikay maghukom karon mga higala. Naani mo ang bola. Ano tay oras? Ginod ko kay burnout man pod, no?